Pero dunay good news karon. Matod sa Roma 5 nga ang tanan nga mituod kang Kristo gimatarong sa Dios. Amen. Ang pangutana karon, mituo ba ta ni Kristo? Pagtuo nga kinasingkasin, pagtuo nga seryoso. Amen. Mituo ba ka nga ikaw nakasala? Miangkon ba ka? Na doon na lay tulo ka butang nga gusto na kong ibilin kaninyo. Unang butang makaigsunan, ang pag-angkon nato nga kita nakasala. Amen. Nabuot ba ikaw nga maandam? Gusto ba ikaw nga maandam anytime gikan karon? Sumala sa kong gingon nga dili nato kontroladong kinabuhi, na ay tag-iya nini, moabot yung panahon nga bawion yan ni. Apan gitagaan kag tiyan sa Ginoo karon. Nganong buhi pa ka? Nganong may pagaglawas? Doon na pa'y planong Ginoo. Doon na pa sa'y katuyuan. Kay dili but ang Dios nga malaglag ang tao. Apan gitagaan kag higayon sa Ginoo nga makadungog sa ebanghelyo sa kaluwasan, aron moabot sa imong kasing-kasing ang pangandoy sa pagtinguha diya sa Dios ug labaw sa tanan. Masayod ka nga ikaw nakasala og nanginanglan ka sa pagsugid, nanginanglan ka nga muila sa imong kaugalingon nga wa kay mahimo kay kitang tanan nakasala. Roma 3:23, ang tanan nakasala og nahilayo ta sa Dios. So try to imagine, nahilayo day ta sa Dios. Layo day kay ta sa Dios tungod sa sala. Ang sala mo'y nakaulang nato. Muna nga nahibulag kita sa Dios. Pero ang good news karon, kay si Kristo miabot diri sa kalibutan. 2,000 katuig ng milabay. Amen. Unsa ingon ni Kristo, siya mismo nagpasalig. Mabasa nimo sa John 14 verse 6. Mingon si Kristo nga ako ang dalan, kinabuhi ug ang kamatuoran. Amen. Gusto ba ka matug langit? Si Kristo nagpasalig nga siya ang dalan. Sato pa, gikinanglan nato si Kristo. Gusto ba kang maandam? Si Kristo mo'y imong seryosohon sa kinabuhi. Kita seryoso kita sa trabaho, seryoso kita sa panginabuhi, seryoso kita sa tong panimalay, sa tong pamilya. Pero nakasubo usahay, wala tay seryoso sa pag-ila sa Dios. Ang tinuod nga seryoso sa tao nga pag-ila sa Dios ug siyang kaugalingon nga nakasala, kanang muangkon ka nga wa kay mahimo sa iyong kaugalingon kay nakasala ka. Amen. Tungod kay nakasala kita, nanginanglan tag manuluwas. Kinsa ba ang manuluwas? Ingon ang Bible nga si Kristo, ingon ang manulunda sa Mateo 1 versikulo 21, nga nganlan siya Jesus kay luwason niyang tanan niyang katawan.